50 ka mga panimay sa ibabaw istansya ng Kmes Mandawi na sunog. Kabomberuhan padayon pa nga niimbestigar sa hinungdan nini. Norman Mendoza sa Super Radio. Yes, Super Norman, pasok. Mabot sa 50 ka mga panimalay ang naugdaw sa sunog nga nahitabo diha sa Purok Manga Papaya sa Barangay Babaw Istansya sa siyudad sa Mandawi alas 7 pasado kagabi. Nadawat sa kabomberuhan ang alarma alas 7:19 og naisa hangtod sa second alarm dayon na kontrolar pag alas 8:03 hangtod nga na fire out sa pag alas 8:23. Walay gikatahugan na kalaso na angol sa moong sunog. Matod ni FO1 Neil Ayan Amancio ang fire investigator sa Mandawi City Fire Station nga nagsugod ang kayo sa panimalay ni Ana Sumadrino apan nag-imbestigar pa ang kabomberuhan sa hinungdan sa maong sunog. Gibanabanang moabot sa 500,000 pesos ang danyos sa nahitubong sunog. Kini sa Norman Mendoza sa GMA Super Radio. Diway na mules, dapat totoo.